Kinsa ang balang spirito sa kamatuoran? Ang Biblia nagatudlo kanato. Sa Genesis chapter 1, verses 1 to 2, nga nagaingon, sa sinugdanan ang Dios nagbuhat sa langit ug yuta. Ang yuta walay porma ug walay sulod. Ang kangingit anaa sa ibabaw sa kailaluman. Ang Espiritu sa Dios naglaroy-laroy ibabaw sa tubig. Dinhi palang daan, klaro na kayo nga ang Dios usa ka balang Espiritu Santo. Dili ang bisan unsang klase-klaseng reliyong simbahan og ang klase-klaseng mga Diyos-Diyos nga ato ang gipangtuuhan. Siya ang amahan natong tanan, siya ang amahan ni Hesukristo, siya ang naghimo sa tibok kalibutan nga nahuman sa 7 days. Pinaagi sa 7 ka balang Espiritu Santo. Siya usab ang naghatag sa 10 ka sugo na makita sa Exodus 20 verses 1 to 17. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Diyos.